and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Good morning, Doc. Kumusta si Daddy Jimmy? Doc? Oh, nganong igo ka lang nito to kanako? Kumusta si Daddy Jimmy? Ha? Doctor? Dad, unsa na ba di nahitabo di mo? Nganong nahitabo ba ni mo, Dad? Diyos ko. Kaluoy sa kong amahan. Kaluoy ni Daddy Jimmy. Kaya nga no, usap din hitabo ni Sir Jimmy. Nagka-mild stroke siya. Unsa? Kaluoy ni Daddy. Tugod ni sa sigiriyang ka-stress iyang business. Niya nang ilang mining nga negosyo. Maong naingon ini siya. Pressured kay siya mga negosyo. BFF, ayun ang palapis sa mong ipati. Magpasalamat na gihapon ta nga mild stroke ram nahitabo ni Tito Jimmy. Pikas party sa lawas sa maong napiktuhan. Kaluoy ni Sir Jimmy. Kung gidawat ko palang unta ang ibili ni Tatay Kadyo, natabangan ko unta sila. Ilabi na si Sir Jimmy. Card kag ipada dito klaro nga ako. Unya din hida ka deposit ang salapi kikan siya mga sud nga mga higalang nga naayon ako sila mga sakit. Ha. Ako tanawon kung pida tanan nga niya dili pangpok. Oh, 50 million. 50 million gyud ang nasud ning usa ka pangpok. O kining usa. 1 million. Kwarta. Milyon nga salapi. Dakat ko dito yung milyon-milyong salapi. Milyon-milyon na. Oh, Bay, bisihan ko. Oo, sa imong gikabisihan diha, ha? ako gipagtanaw ba yung mga salapi kag deposit sa bangko sa mga gitampalan ako ba ito? Ah, yung pang-deposit sa bangko? Oh, bay, o tanawa. Pila na ka bilyon, bay. Tanawa sa amin. Oh, Oh, kanindot sa kong gipati. Way sa makanindot, bay mo to. wow! Oh, Mura na kong dugir man. mura kang si Haras. Bay, sibiyon. Oh. Tinood eh? Milyon, bay, milyon! Oh, bay, 50 million bay 50 ang million. nasa akong pangko, Oh, bay, bao ni 50 million. O, dagan kay 0-0. Sa paghihapan eh. Wow. Karon ka pa makapasag milyon ka katidad bay mo to. Ubay, kayo sa atua taon. Usay ba si Kustabos, si Kustabos, si Kustabos. Piso rin itong tamang taon. 0-0, usar buok. Pero tinigarang siro, ani ba yung pida? Maudi ni milyon ba? Kanang dagan kay siro? Dili lang kay kanara bay. Doon na pa'y laing moabot nga salapi. Ah. Laing milyon nga salapi. Bay po to. Wow, bay! Kini, bay. Ang ako di bayain man, bay. Ang imo. Malimtan ka na? Dili niya. Mao ni ang imong pahin tungod sa imong pag-unong kanako. Unsa ba kini? Bank book ug doon na kini ATM card. ATM card? Ay, salamat kayo, bay. Salamat kayo. Unya mga pilayso na ni akong bangbok. Milyon-milyon ba dyan? Tanawa bay mo to, tanawa. Bay, tanaw na kong pilayso. Uy. One dog. Dalang 0-0. Unsa man eh? Pila mo rin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sama ka daghan sa imong milyon-milyon ba ka 50 milyon? Ang ako usara, 1 ra, pero daghan sa kay 0-0 milyon. Ang buti pa sa buta ni, 1 milyon eh. Imo nang salapi bay butoy. 1 million. Oh, kadaghan na akong mga uyaman, Libay! Salamat kay Bay, salamat. I love you, baby. I love you. 1 million, 1 million. Kini, milyonaryo na si Don Bots. Kanita. Ang ano? Hello, Doc. Yes, Doc. Aniya na dalawat ko na. Oh, salamat kay Doc. Oh, Doc. Oh, palibog ingon sa iyong mga sud nga igara. Dagan kay salamat nga mituman silang sad kanako.
Okay na ko ay problema. Basta pariya lang din sa bahay kung doon na ka pa'y kaila na magpatambal ka na ako. Yes, na ako. Unsa na? Ang sakinan ng isa ni Engineer Evangelista? Mao ba? I-deliver na karon diri sa bahay? Ha! Sakyanan! Ha! Way laing daga na atras sa bantira. Hilong. Atras sa banti. Sige, nak. Mabuto na ko. Wa may mga lakaw na. Okay, nak. Okay, salamat. Bye, nak. Bay, unsa to bay? Sakyanan? Sakyanan? Katong isa ni Engineer Evangelista ng brand new car. Wow! I-deliver na karon diri sa bahay. Oh, doon na naging sakyanan, Bishop yun. Kanindot sa itong live. Nagbunga gina itong kahago bay butoy. Nagbunga na nga mga plano. Kwartahan ako. Dato na ko. Mona, kumusta na si Sir Jimmy? Nagmata na ba? Wa pagit sendo. Kaluwi ni Sir Jimmy. Mayon taog doon ako'y matabang nimo. Arong dili ka na magaul. May pagidawat na ko ang kabili ni Tatay Kadyo. Sendo. Pero salig ang itas Ginoo, mas dako siya og ikatabang nimo. Ampo lang kita niya. Tungod kay Tungod kay unsa? tungod kay gibati na ko nga mahal ti ka mo na. Sendo. Mao na'y tinuod. Kaniadto pa nga gibati na ko nga doon na ko'y kugma nimo. Ug usa sad na sa rason. Kung ganong mo na ko dawata ang kabili ni Tatay Kadyo ka na ako. Wa na ko dawatang iyang abilidad sa pagpanambal tugod sa kong gugma nimo. Kay kung dawato na ko ang maong kabilin, dili ko mahimong magminyo. Unsa? Pero gusto ko magminyo. Gusto ko nga ikaw ang dadon ko sa altar sa kaminyoon mo, ana. Sendo. O kanay tinuod. Gibalibaran ko ang kabilin tungod sa kong gugma ko kanimo mo, ana. Og dinhi atubangan si mong amahan. Isulti ko kini kanimo. Mahal ko kayo ikaw mo, ana. Mahal tasat ka, Sendo. Buwana. Mao ni tinuod. I love you so much. Buwana. Buwana. I love you. I love you, Sendo. I love you, Buwana. Sorry na... Uy! Sorry, nakadisturbo ko. Ipadayan ninyo. Tanaw lang ko. Ayaw mong kauwaw. Kadiyot lang. Pag video ko, kadiyot lang. Ayaw paglangas, ha? Hoy, bruha. Niana. Yan! Sige, dayon. Ipadayon, Sando. Ay, kauwaw. Sige na mo. Hilong diha, oy. Hoy, Sando, sige na ba? Masuko ko ni mo ba? Basta dili mo ipadayon? Sige na, naka-record na, oh. Sige na. Go! Huy, ipadayon na. Sige na, isulti ang angay ni mo isulti. Pagdali kayo naka-video ni. Buwana, I love you. I love you too, Sendo. Ay, kalami, biyani, uy. Kiss dayon, uy. Dugaya, dali. Oh my! Makuyapan ko, tabang Lord! Wow, kanindot na sa atong sakyanan. Mahalon ba ni Simeon? Mahulon kayo. Pero yun na, nganong kamao naman lagi ka mo drive nga sakayan raman to'y drive ba ni mo, ha? Sa mga gibangaan ka na ako. Sa dito ba ta sa ilang Sir Jimmy, nagpatudlo ko sa driver niya. Katong nilag po yun. Alam sa ating driver kay automatic man. Tumatik, sa ato pa, iniglingkod na to ani, kamao di time drive, tumatik man. Automatic god. Gasolin ra o brake itong pani mo, gasolina ra. Mo ba? Mo na clutch. Mao ba, nindo ta magpalit sa diyan ko ani, aron may sakyanan sa ko nga automatic. Mas mayo aron kung magkinaon sa na kay magamit. Mo, tika sa di mo, oy. Kuha isa na imong 50 million. Oy, doon na bitay lain pa kang sapi nga mo abot. Og palit sa kang sakyanan para nako, paliti ko. Ngano mo palit man ko? Mangayo lang ko. Naoro mo din. Oy, kuy. Pero dili ko ganahan og sakyanan bay boy. Ha? Usap ni ganahan mo? Big bike. Big Biki! Uy, hala! Ayay! Ayay ka! Mao di Big Bike dong! Bay boy.
Daku, o ni motora. Oy, nindot. O, sa ingana ni Harley Davidson. Ah, kuyaw! Harley Davidson. Pinakamahal nga big bike, bay. Adi ay ba? Maudi ay ni Harley Davidson do. Porbida. Kuyawa ni ba sino yun? Kita naman ko picture ani. Ganahan kay kumingon ni mo ani bay. Tagsa taon ni baby. Okay ra, pero dili lang ingon ini nga brand ang imo kay mahal kay ni. Ah, okay ra. Bahala bisa ko sa motora bay. Basta big bike lang. O niya kay di ka man magkamaong mo drive. Oy, magkat-on man ko dong, ha? Kasayo na ni. Sud-sud ray atong gamito dito para sa pagpaginas. Karon motor na sad. Say po sa ni kwarta. What are money for what? Ha? Libugan ako ani. Sige, what are money for what? Oh, ha? Sige, Diba? bayaran ko ni. Okay. Ulang niya! Duha na kaadlaw. Wa pagid siya makamatngon og buot. Pero stable lang ko ng iyang kondisyon. Pabuton na nato, Moana. Sendo. Kung wa Wala. ka pa, ambot na unsa na ko. Buutan ng Ginoo, Moana. Iyagi kong gihatag para nimo. Sendo. Moana, ang kamot ni Daddy Jimmy nimo. Tanaw, Nilihok ang iyang wang kamot. mura og di kamat ko na siya buot. Mubuka ng iyang mga mata. Daddy Jimmy. Dad. Daddy Jimmy. Salamat sa Diyos ka nagmata ka na. Daddy. Di ka makasulti. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!